Kini kunong tanan natong pagpaningkamot dinhis kalibutan, matod pa diri sa unang pagbasa, wa gyoy kapuslanan. Kay purti nimong paningkamot, unya lain ra di ay ang magpahimos. Makarelate mo? Ako makarelate gyud ko. Purting wadwad nako diri for 6 years. Pakauaw, tanan, hala, atiman anang na ang mga pakauaw, mga insulto pa usahay, pabagas naong. Nya ang resulta, wagan ni ko kahigda sa kumbinto, bisag usa ka gabi eh. Unya ang utang pag yun, ari pag yun ipadana ko, pastilan, pagkaway kapuslanan. Di ba? Tinoo, dili. Bisag ka mo, wad-wad mo mayo, hala, trabaho gyud. Unya, ang inyong mga anak mo pahimos, kamo tiguang nakaistanan, biya-biyaan na mo, nanimaho na mong angso diha. Giawayan pagyud ang inyong giput up nga mga yuta, mga balay, gaaway pagyud. Ang uban gapinatyanay pa, hangtod pas mga apo. Way kapuslanan. Nga itong mga politisyan sala away, hala, eleksyon, wad-wad yung pangumpanya, muinding radi ay nga mag-away sila. Pakauaw lang, hasta Supreme Court di natuhuan. Way kapuslanan na ang atong mga balaod. Di ba? Pero tinuod bagyod nga way kapuslanan, matod pa sa atong ikaduhang pagbasa, paghuna-huna gyud kanunay sa mga butang langit nun, dili kalibutanon. Si Kristo ang sentro sa atong paningkamot. So mapuslanon di ang tanan, kay kining atong gibuhat dinis kalibutan, makapatigom nig bahandi didto sa langit, pwede sag makapatigom og bahandi didto sa impierno. Lingi ay mong tupad. Inahain ron gitigom nimo imong bahandi sa langit o sa impierno. Pangutan ako no. O kanus aman ta magtigom og bahandi didto sa langit, kung ang tanan natong nadawat nga maayo atong ipaambit sa mga nanginahanglan. O kanus aman ta magtigom og bahandi didto sa impierno, kung ang tanan natong gigamit atong gidawat para ato ragyod, ato parihaan ni karon din hinginganlan ni Kristo buang kining maayog abot. Gubo niya ang iyang kamalig kay maghimo siya mas dako pa kay tigumon gid niya ang tanan para siyang kaugalingon, ginganlan siya buang. Ngano man kung magtigom tagbahandi para sa atong kaugalingon dinhi aning kalibutana, anytime pwede man ta mamatay. Way kapuslanan. Pero kung ang imo ganing bahandi nga nadawat imong ipanghatag sa tanan, aka na mapuslanon. Kaya nga naman, ang makapahimos ana ang simbahan. Kinsa man ang simbahan? Maoni ang lawas ni Kristo. Mao na kung sentro nimo si Kristo, pasabot di ay dinhi sa simbahan ihatag ang imong mga grasya aron magtigom na ta dito bahandi sa langit. Munang doon natay ofertory. Kanang ofertory, simbolo lang na nga inyong girimit nganhi sa simbahan, ang tanan ninyong nadawat aron dadon sa simbahan ngadto sa langit. Okay, lingay mong tupad na sad. Ning naihog yun mo tanan ron. Naihog yun. Oy, mga daw kayo muna ingos Kristo diri, ingon sa dangato ikaduhang pagbasa, likay ang kadawo, likay ang pagkamalawayon, likay ang kanang pagkamapahimuslanon, likay ang kahakog kay param nas kaugalingon. Ana. Muna ako dinhi sa akong 6 years nga pagdumala, naningkamot kong ang tanan akong madawat ihatag gid nako balik sa simbahan. Muna karon sumpay sa akong homily na ako'y mga 10-minute nga comprehensive report sa akong agi dinhi in terms of finances. Sit back and relax. Mga igsoon ko diha ni Kristo, mga parishioners, ang akong online o kamo nga territorial parishioners. Muhatag ko karon kaninyo sa comprehensive financial report. Summarize lang ni para sa kinatibuk-an nga financial
situation dinhi sa parokya sa San Vicente Ferrer Parish, Liloan. Gikan sa pagsugod nako dinhi niadtong August 6, 2019 hangtod karon nga August 2025. Og mauni ang summary. Ako laning gi-round off into millions based ni sa atong record sa atong accounting gikan sa atong finance council. O mao ni ang mosunod. Ang total mass collections and love offerings ni total og 115 million. Unya ang mga donations gilangkuban ni sa mga projects o atong mga activities ni total sad siya 321 millions. Ang overall nga total cash receipts nato dinhi sa parokya for this period of 6 years niabot og 436 million. Salamat kayo ha. Dako-dako gid ni siya. O giunsa man ni nato paggamit, mao kini ang mosunod. In summarized form lang pod ni siya. Gigamit ta nato ni sa atong una sa atong operating expenses. Gilangkuban ni sa ato dinhing board and parish rectory supplies, mga repairs and maintenance, stipends, liturgical materials, pastoral activities and materials, ang atong gipang-remit ngadto sa diocese, economos, atong quota, mga personal allowances and benefits, personnel special assistance, mga office supplies, utility bills, vehicle and transportation, kani mga fuel, mga repairs, nya security and safety sa ato dinhing mga security personnel ni total ni siya og 118 million. Unya ang ato sad nga church repairs, renovations and expansions katong pag-abot nato diri ato pa maning gi-repair ang atong simbahan, giilisan ni nato dinhi ang total yung giilisan nato ang roofing hasta kaning atong ceiling, rewiring, nya giilisan nato ang tanan natong mga flooring, ang atong mga bangko giilisan nato, atong mga windows giilisan nato og mga stained glasses, unya atong main door, almost everything atong giilisan dinhi. Unya ato sang gihimuan og grotto diha sa gawas ug ang ato sang public CR dito sa gawas, ato sa nang bag-o sa natong gihimo ug ang atong parish office ato sang gihimuan katong una natong parish office. Unya namalitag yuta kay gamay man kaning atong yuta dinhi, naapil pod adtong atong repair and expansion. Mao nang nakapamalita o para dinhi sa atong simbahan 2,976 square meters nya dito sa Sambag Chapel 1,275 square meters unya kaning palit pod tag para sa tukuran sa kapilya sa in quotation katong proper dinhi sa mga lumad 500 square meters. All in all ni total ni ang atong nagastuan ni og 65 million repairs, expansion and lot purchase. Nya karon arita sa church facilities namalit pud ta og nagpa-install tag solar panels para sa simbahan, palitag generator 100 kVA, nya ang atong bag-ong sound system dinhisod sa simbahan, ang atong mga para sa video, mga CCTV and other gadgets ni total po ni siyag 6 million ang tanan. Unya namalit po tag mga vehicles na atay Innova, ang atong ELF o ang atong multicab ni total po na siya og mga 2 million. Human sa atong charitable works para sa mga educational assistance, mga hospitalization, construction of houses, mga relief goods, nakahatag tag mga almost mga around 60,000 ka mga 5 kilo packed rice. Unya katong atong si TUMM nakatukod tag mga 151 ka mga balay ang atong natukod. Unya ang atong
total nga na-spend aning atong charitable works, 63 million. Nya dayon, ni-support po ta, naka-raise po tag mga funds din sa atong parokya, nga gi-support nato sa Archdiocesan projects and activities o support ngadto sa other parishes and other chapels. Ang total ani niabot og 82 million. Ang sa kapilinya, for example, mga 45 million atong na-contribute sa kang Bishop Chupilo Kamomot, mo ni dagko-dagko, 6 million. O niya sa kadtong National Retreat for Priests, mga 7 million. And kadtong uban, na mag-average to siyag mga 1 to 3 million. Mao na nga ang total nato adto niabot og 82 million. Other sad nato nga expenses mao ang Paris events. Do nata dinhi gihimong mga annual fiesta, kaning atong mga sinulog, unya mga anniversaries, foundation, kaning mga Flores de Mayo, daghan tag mga activities, apil na sa Holy Week o sa Christmas celebrations. Ni total ning atong tanan nga nagasto para sa Paris events og 65 million. Unya, naghimo tag bag-ong kumbento. Mao na gini ang dako-dako, no? Ni total ni ang cost sa atong bag-ong kumbento og 55 million. Kung tanaw ni nimo sa roof deck, na ani siya image ni San Vicente Ferrer, ni total nag mga 3 million kanang pagbutang lang ana niya. Ang roof deck nato nindot sa nang pagkabutang, natay elevator, unya ang atong third floor na ay unom ka rooms nga elegante nga mga rooms niya. Sa atong second floor na ang atong social hall niya. Sa atong ground floor na ang atong opisina, atong dining, atong receiving area og ang bishop's room, and fully air conditioned ni tanan niya. Naa sad tay dako nga kitchen. Ni total ni og 55 million ang sa kumbento niya. Atubangan aning kumbento, balay man nila ni Cafe og ni Brad Titing, ila ning pamilya nga balay niya. Nasod naman sa atong compound sa simbahan, atong gihangyo nga paliton, 50 million sad ang cost ato. Mao na nga ni total og 105 kining atong kumbento ug ang atong pag-purchase atong balay og yuta diha sa atubangan sa kumbento. Ang total gid natong expenses niabot og 506 million. Nya kay ang atong total income niabot man to og 436 million. Mao na nga doon natay deficit nga 70 million pesos. Mao na ni Roy atong gisigihag baligya aning atong slots nga grace, God's reward and complete elation. Nya hinaut unta mao man ni ang kinatibuk-an nya. Makita ninyo dinhi ang ato usab nga kining gitawag nato hitsura sa atong parokya. Hinaut unta makalipay ni ninyo o makaserbisyo ni sa future pagyud nga generations. Ato lang gigrab ang opportunity nga mapurma ning atong compound sa atong parokya aron nga bisan tinud makautang ta ning 70 million, mabayaran ra man nato with your help. So salamat kay ninyong tanan. Atong daygon ang Ginoo, daygon nato si San Vicente Ferrer o ang mahal nga Birhen sa Santo Rosario. Salamat kayo. So salamat ha, online parishioners o territorial parishioners. Padayon pa mo og sunod nako. Ora mamog nang aluya. Pagsuod nako dinhi ang akong gisulti, ang akong prinsipyo, trust. T-R-U-S-T. Ang T is transparency. Mo nang sige jud kog report ninyo kung hain nato gamita ang mga kwarta. Di ko mahadlok musulti pilay ato dinhing nisod na kwarta. Tindako aday no. 436 million.
gigamit pa lang nako bisag katunga lang ato. Pwede na may magpuyo sa madre nga anay kabalikan. Dahil ikaduha kanang unity mo nang wa jud ko makig-away dinhi bisag naay nangaway nako. Ako ginang gi-unite hastang mga chapels ato ginang gi-unite sila hastang mga organizations. Unya ang S service. Sige kog alaga dinhi wa ko mangayog bayad hasta ganing utang nga nahitabo dinhi ako pa ginang dad-on sa akong kinabuhi. Unya ang T is technology. Mo nang doon na sa dadinhi mga modern technology nga gigamit atong gipanggamit. Mo nang nasod sa ta sa social media. Ngato sa mga IT, ato sang nagamit mga sokom. So inaot ta mga igsoon maningkamo ta sa paghatag sa tanan ngadto sa katilingban kay kun para las atong kaugalingon wa gyud kapuslanan ang tanan katapusang lingi sa imong tupad ingna ihatag na lang gid natong padersyano ang tanan ingna sige ingna ang wa mo lingi na miligro mo